Ko sining Nuning Rura, nagpasalamat ug dako sa tabang kay nakapalit og bagong bike, bugas, grocery. Daghan salamat sa mintabang nako. So karon mga katimtabang, mauni ang part 2 ni Tatay Nuning. Akong nakahinumdum mo kato si Tatay Nuning bitaw nga naagian nato sa Sugod, Southern Leyte katong gikan kog Maynila pauli diri sa Mindanao. Karon mauni ang part 2. Naghimo ko ng video kay gusto ko magpasalamat sa mga nagpadala og tabang ni Tatay Nuning ha. Kay kato si Tatay deserve gyud mga tabangan kay gumikan sa iyang kabuutan ug kamaayo nga tawo kay bisag wala pa ko nangayo sa iyang saging kusa na siya nganing hatag. Daghang kay salamat no sa mga nagpadala og kwarta. Pasensya na mo nga kini nga part 2 karon ni Tatay Nuning. Wala gyud nato si Tatay Nuning personal kay karon mong na anak ko sa Mindanao. Katong gud nga time nagian ra nato si Tatay dito sa Sugod, Southern Leyte. So nangita lang tagpamaagi nga kanang ang inyong gipangtabang atong gipadala ni Tatay. So nakapadala ta ni Tatay og 10,000. Dayon before pa nga nakapadala ta ni Tatay, naapay lain nga nagpadala ni Tatay nga gidiretso na dito sa iya na nagpadala og 1,500. Dayon pagkahuman nato padala ni Tatay og 10,000, naapa gyud nagpadalang ni Tatay og 2,000. So si Tatay dako kay pasalamat. Gumikan sa inyo ha, si Tatay nakapalit na siya og bike, ang iyang gipangandoy nga bike kay iyang bike naguba na. Service niya sa bukid. Dako kay pasalamat si Tatay, nakapalit siya og bike, nakapalit siya og bugas, grocery, dayon naapa siya ikas. So daghang salamat ma'am ha, balik-balik rin salamat sa mga nag-share sa video ni Tatay Nuning. Daghang salamat kay gumikan sa inyong pag-share. Nakita sa ubang tao nga naay malumong kasing-kasing nga andam pud dito mo tabang nga nagpadala og kwarta ni Tatay. Nakatigom gyud ato og anoy female kapin. So ako namang tong gipunan pero sirado 10,000 atong napadala dito. So akong naistorya sa Tatay video call, dako kay pasalamat si Tatay no kay gumikan sa inyo ha. Si Tatay nakapalit siya og bag-o nga bike. So iya na itong gigamit katong nag-video call mi, iya nang gigamit service padulong sa bukid. Kay iyang bike naguba na yung bike katong nag-istorya mi, naguba na yung bike. Daghang salamat ma'am sir ha. Pasensya na mo nga wala gyud nato si Tatay personal no kay first time gyud nga part 2 nga wala nato si Tatay. Gumikan sa kalayo ha. Daghang salamat kay ug biyahon pa man gud nako dito. Duha ka adlaw ay ako maabot og Sugod, Southern Leyte. So ako na lang gipadala through Palawan. Daghang salamat ma'am kay sir. Daghang salamat sa suporta sa pag-share sa atong mga video na padayon lang ta nga bisag dili man sa ingon anak nga dako kay tag ihatag ang ato na makatabang ta sa simple nga pamaagi. So sa mga wala pa din nakakuan sa atong YouTube channel no, atong YouTube channel Naranjo Vlogs, unta ma-support ninyo ug ma-subscribe. Daghang salamat. So ayan nato tapuson ni ato sang paminawon ang short video ni Tatay pasalamat. Ko sining Nuning Rura, nagpasalamat ug dako sa tabang kay nakapalit og bagong bike, bugas, grocery. Daghan salamat sa mintabang nako. No, dako kay pasalamat si Tatay kay pirmi po na ako na video call si Tatay. So tuwing mag-video call mi pasalamat yun siya, balik-balik ko yung pasalamat sa mga nagpadala ma'am. Daghang salamat sir, daghang salamat. Daghang salamat sa suporta sa pag-like, comment, share ani nga video. Dako kay tabang para mas daghan patag matabangan. Sunod nga panahon maluyang Ginoo. Padayon lang ta, hinahinay lang ta, importante nga makatabang ta. Bisan sa ginagmay nga pamaagi, simple nga pamaagi ang importante, makatabang ta. Diri ra kutob na tong video. Daghang salamat. God bless and amping. Bye bye.